Ginaingon nga ang mangga dili mamunga og santol. Apan sa usa ka dapit sa lungsod sa Borbon, adunay bagon usa ka vine nga namunga og saging. Kini ang nag-viral sa social media karon. Busa sayran ta ang istorya niini pinaagi sa mga tawo nga nagkuha sa bulig sa saging. Ni ang report. Sa video nga kuha ni Jenny Bongo, gipakita ang lasang sa lungsod sa Borbon nga ilang gisumok. Sa dapit himutang ang usa ka bulig nga daw susama sa saging ang porma. Apan namungingi ang bunga sa saging dili punuan sa saging apan punuan sa kahoy nga adunay bagon o vine di nagbitay ang usa ka bulig sa giduang saging. Gikatkat kini sa kauban ni Jenny nga si Rizal o gituba ang bulig sa bunga. Kung tan-awon ang dawin ini, susama sa porma apan medyo lingin ang bulig. Natanto nilang sige lakaw-lakaw dito nga nanguha sila takyong. Na may mga bata nga kuyog niya uban pud ang iyang anak. Ay ito bata nga nilapas dito sa unahan. Nakakita atong punuan. Ang iyang punuan kahoy pero ang iyang sanga mga bagon nga mo nagkatay-katay nagkulango sa punuan ba. Gikahibong nila kini ni Jenny kay unang higayon nila nga nakita ang bago na munga og daw saging. Hilaw o balbangaan pa ang bunga. Ilang gipakita ang nasa sulod sa bunga sa saging nga adunay liso-liso ang sulod ini. Mato ni Lisel nga upload nga tamis nga sama sa lami sa saging kardava ang iyang natilungan. Murag gyud na itutoy, mura siya kardaba. Tud aning liso, pino siya. Na siya pino nga murag liso pag yun nga gagmig istanan. Kung ingon saging nga hilaw, katilaw mo kardaba nga kuan mo maog yun. Anaa sa posisyon ni Jenny ang bulig sa gituan nga saging og naglaom sila nga masusi sa mga eksperto aron matagan sila og kasayuran kung unsa gyud ang prutas nga ilang nadiskubrihan. Amo man gitanugan ang saging sir kay kuan naman kanang murag padung na siya mahinog. Saging gyud siya. Kay gi search man na sa akong anak sa Google nga kuan sa sir ang niya sir kay banana orbs. Banana orbs, so saging gyud siya. Pero saging gyud siya. Samtang usa ka personal sa buhatan sa agriculture sa Borbon ang mipadayag nga posibleng usa gyud ka matang sa tanom ang nadiskubre sa ilang lungsod og dili saging. Hinuon gikadagdang susihon pa nila kini. Di lang mi ka sure kay wala pa man sa gyud namo maadto gyud og unsa tinud. Gikuan sa amo ang mouser nga adtuunan pa. Kung tinuod ba gyud nga saging. Kung unsa man ang matang sa tanom ang ilang nadiskubrihan, nagpakita lang kini nga aduna pay daghang mga tanom sa atong palibot nga ngayon natong mailhan. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.